May padangat og pahasubo ang nasod sa Japan sa mga namatay sa linog sa Northern Cebu. Dungan sa paghatag og ayuda, pinaagi sa Japan International Cooperation Agency kun JICA nga ilang gipaagi sa DSWD. Ano ang report ni Alan Domingo. Mihatag og kapin 7 milyones pesos nga kantidad sa in-kind donation ang JICA alang sa mga nabiktima sa linog sa Northern Cebu. Gilangkuban kini sa 250 tents, 1,500 sleeping bags, 1,500 blankets, 5 ka water purifiers, 250 portable jerry cans, ug 25 ka mga plastic tarpaulin sheets. Mismo ang Japanese ambassador o man ang opisyal sa JICA mitunol sa ayuda ngadto kang Cebu Governor Pamela Baricuatro o DSWD-7 Regional Director Shalane Marie Lucero. Ipangapod-apod ang kagamitan ngadto sa madapit nga grabing napiktuhan sa katalagman. Thank you very much for the occasion, but we are really thankful to JICA for giving this donation to DSWD, and we will distribute this to the various LGUs. Samtang ipadayag ni Governor Baricuatro nga dako og matampo ang Japan sa pamaagi sa pagresponde sa linog, sanglit eksperto naman sila sa ingon niini nga katalagman kay kanunay man usab sila nga nakasinati og pagtayog. We really have to have an earthquake awareness drill here sa atong probinsya. Okay, as you know, ang mga Japanese, they're used to it. It's a way of life for them to have earthquakes. Gipadayag usab sa Japanese ambassador ang ilang kaandam sa pagtabang sa mga dapit sa nasod, apil na ang sugbo sa panahon nga gikinahanglan. I would like to express my deepest sympathy and condolences to all the people who have been affected by the recent earthquake in the province of Cebu. And we are with you, and we hope that we would like to see the recovery from the damage at the earliest possible timing. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.